adlaw nga Martes, niagi si Nuba sa balay ni Boy Bawang. O giingnan si Nuba, "Day Nuba, paari ang imong lolo kay makigtagay." Taon naabot ang lolo ni Nuba nga si Mang Juan. Samtang nagtagay sila, gibati og kagutom si Mang Juan ug nangita og lutan. Ug gitawag ni Boy Bawang iyang anak, "Ding dong, iari ra ko nang sudan nga gilahi kay amon pulutan." Ug nala ni Ding Dong ang lamian nga pulutan, ang crispy patata. Samtang nagtagay sila, giuni Boy Bawang ang TV ug nagpaslida siya og bugiman. Nasuko si Mang Juan kay dili ganahan. Kay gusto niya ang iya ganahan nga slida. Ug nahibaw ba mo kung unsay favorite movie sa lolo ni Nuba? Ang Kung Fu Panda. Wa ka palag si Boy Bawang. Kay kibaw man siya. Nakana si Juan maoy pinakasiga sa tibuok Air 28. Alo yung Boy Bawang ngayon. Tanaw lang kung papanas Boy Bawang. Kung mas siya mahimo.